Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! Naay forever! Kamulo pa ang himo buhat sa forever, da? Nalagi Master Pop, so if you truly love a person, no matter what condition, bisan unsa pa ang iyang gibati, madawat yun na nimo. Because love has no condition, you just feel it. Char! Grabe si Kim. Inglesan ko. Sabi niya, di ko kasabutan eh. Kasi pasabutan eh. Ilan ko diya sa mga taga-alaing minaw karon sa Dear M.O.R. Hello? Kanibitang mga babae, no? Lisod kayo pasabton. Bisag asa nga anggol gini sila Master Pops. Sabi ni 622. Anyways, mga kapamilya, katong mga nakarelate, ana, pwede nga, ikaw ang lalaki nga medyo gadudahan, pero naningkamot gihapon ka. Naiuban sa ato nga ni give up gihapon. Naiuban nga pareha ni Paul nga wala ni give up. Pero pwede po nga ikaw si Zoe. Kumbaga, basin ikaw ang girl or boy nga pareha kang Zoe nga medyo na mga doubts, na insecurities, na mga negativities, depression, anak kay namang yun daw na siya. It's like ang uban sa mga extreme na gyud is na mahimo na ng lugar sakit gyud na siya sa mental health na siya, di ba? Pero kung permi na ana, kung permi di kay sila maka-cope up, no, na mga ana. Pero napoy uban nga normally para sa ato natay mga depressing days, no? Natay mga insecurities sa atong selves o sa future nga dili kasiguruhan. Pwede pod nga mo share pod mo karon kung asa man mo nakarelate anak kang Zoe or kay Paul. Tawag lamang sa 0937 3731 674. Once again, 0937-3731-674 ang atong tawagan. Open na ang linya nato karon para sa inyong mga sharing. Pwede sa ninyo nga itago ang inyong pangalan. Pwede po dili, ha? Hello, may gabi. Hello? Ito, hello? Hello mo, Cebu. Ay, good evening, Brad. Sa pangalan, Brad? Chill naman, Cebu. Unsa na? Chill. Chel. Chelmer, nga na. Unsay kuan nimo, Chel, kaning asa sa duha ka nakarelate? Siguro mo, Cebu, sa lalaki mo. Sa lalaki nga part. Medyo kuan ba kayo, negative ra kayo imong girl sa una? Oo, mas Cebu. Tapos, inato ba nagkasakit ko dyan? Ay, nagkasakit po siya. And then, unsa nga level nga medyo negative siya pero may siyang una-una? Hatagi mig sitwasyon. Nang buhatan, gandautan bitaw na wala mong tayo mong buhat. Nya maingon ra ba din sila nga, ay na, wala kay gibuhat. As in, bisa kami mga friend, no? Tapos, nag-uli na lang na ako mga gubat na lang gamit kay madugay yung guli, ano. Unsa ni, asawa ni mo? Oyab ba mas live-in na siya. Live-in. And then, pareha mong balay, no? Oo, mas And then, ang imong mga butang, narapod, morapod pang labay. unsay mga rason nga nung iyang ilabay? Madugay kong uli masarubos na na. Mao ba? Ora, mabaw lagi kayo masarubos ganang duda bitaw. Oo. Sulusan. Gwapo gid siguro kay ka. Kinsa ba di magselos anang kagwapo nimo, Brad? Kiss ko bi. Bisag ang mga lalaki siguro makagusto sa imo, Brad. Ingana siguro yung may tsura. Dili sad. Unsa man imong lawas? Unsa ba? Kwan. Mo siguro na iyang ka-insecure ron ba nga kanang papabol siguro kay ka. Unsa ba?
pan ganing formal lang gyud ba, formal na meet din. Mm. Pero na ba kay past nga medyo dali ra ka ni ni give in sa babae? Murag wala mas ko. Wala man na noon. Or wala ni mo giingon sa iya. Now, ang pangutana karon siya, na ba siya past nga something mo nang ingana siya? Wala po ko kabalo mas kay dili mo hilig magkuan, dili siya hilig mag Storya about sa past. past ba. Wala po nimo gitry og analyze siya, ana? Wala. Wala mas So gipasagdan lang nimo. kasagdan kay sa kung sano puga dili gid mas ko. So ni-give up na lang ka? Wala po mas ko. Dito na po na time na mo nakawid ko atong nagkasakit tong siya. And then how did you cope up with it? Dito mi nag-istorya gid og ayo na nana. Pero nausab gid mas Pops. Pare-pareho ba sila og sakit ni Zoe? Dili ra po mas. Dili ra pod. And then dito lang kay murag na masinsinan ang inyong pinag-usapan ang about life. Ito na time gid mas Pops. Kay murag mo action lang gid siya bigay ba. Nga murag mo give up na siya. Oo. And then ikaw ang nahimong strong para sa iya. Oo, naging mas Pops. Ako na ning kamot. Responsibilidad ba nato ng mga lalaki kung weak ang babae, kita ba dapat ang mag-strong? Oo. Kumbaga obligasyon gyud. Oo. Why? Ay dili pud na to sila masisi. Anong ginana sila? Wala to sila makuan. Wala takabalo sa pud lang mga pas bitaw kung anong ginana ilang mga ugali. Siguro mo ito mas. Sa tingin mo, unsay makatabang sa mga taong pareha kang Zoe? Siguro mas makatabang. Ilan na siguro i-convince o mag-istorya sila o kung mag-istorya sila na kaya sila anang mag-live-in na sila mag-live-in. Kaya nagtarong ilang kwan. Yung relasyon ng mga pas. Kabalo sila sa isa't isa ba? Na murag ka na nailhan na bitagin ni Masa. Tama. Naman sad po yung mga lalaki nga okay ra po ng ingana. Pero ako kung ako lang personally, dili ko isa ka lalaki nga murag ang akong kapangitaon sa babae is katong strong personality gyud, katong makatindog sa iyang kaugalingon bisag wala ko. Mas ganahan ko ato kaysa makita na kung kanang example weak kaayo ang babae, medyo hinayon tapos dali ra ka discourage. Medyo ka discourage pug ko. Ikaw ga paning kamot mas wala. Dili balance ba? Marag feel na ko dili na para sa ako. Kumbaga ako na lang bulagan. Sorry kayo pero ingana man ko. Pero uban para sa imo sa tang name nimo? Chel. Unsay kwan Chel kaning sa imo okay ra sa imo ingana nga girl. Napagyapon mo? Uban pagyapon mo? Oo, uban nga po mas. Unsay ako. Now unsay mo bukod kwan good kaning pali kwan na to balay itong mga gusto. Sige. Unsay message nimo sa imong kwan? Ulog na po man Sir Boss. Sige, message na lang sa mga babae nga kwan gakahadlok. Siguro mas Sir Boss kwan anong magkuan na lang sila kung mahimo ilang ipasabot ba di sila magtago. Dili nila itago ang ilang mga feelings. Ilang pananglitan lang mga sekreto tanan. Ipasabot daan sila mga okay. Okay, kumbaga dapat i-open na lang na nga problema. Oo, okay para makabalo ang partner. Kung naingana nga mga problema. I hope ma-accept po nila nga na sila ingana nga problema, no? Ay, ma-accept yun ako suppose kaysa dili ni mo isa ba? Pero ang uban magod kay denial. Denial ba nga? Dila, okay ra lagi ko. O normal naman siguro ng may ingana. Anak bitaw. Abi nila gidugo lang kadadlaw. Ito na ingana mo. Sabot dyan ko sa akong uyab. Pag naa sa iya, dungo na lang gyud ko na.
Akong sala, akong dakong sala. Mga muyo na lang yun ta. Sige, ang sa imong kuan. Ang sa akong may dalit kanimo. Kwan, pwede ko mo request na mag-music na sir po. Unsa nga music ni siya kaning pang Chinese? Ano lang, kung Happy Christmas, kay Daniel Padilla. Happy Christmas? Na ba mi ana? Wala pa mo siguro mi ana. Ay, wala po. Kung ano lang mas sa books, Man in the Mirror na lang. Man in the Mirror. Sige. Salamat ha. Salamat kay Sir po. Next caller po tayo. Hello, may gabi. Kinsa ni? Hello? Another caller po, katong nakarelate kay Zoe or pwede kang Paul, pare atong last caller na to. Hello, Palihog. Hinay sa ang radyo, Palihog. Hello, good evening. Good evening, Mr. Bob. Hi, may gabi. Kinsa ni? Si Chichi. Si Chichi. Kadua na ka nakatawag na ni Chichi. Ay, lalagay ko na yung Kay Chichi, niyon ba ako sa imong nga pare mo angga sa akong girlfriend. Unsa may kuana ni Chichi imong na-relate? Chi. Wa man si Chichi. Next caller, B. Next caller. Hello, good evening. Kinsa ni? Hello? Hello, may gabi. Kinsa ni? Hello? Hello, kinsa ni? Ay, sorry, nag-try na ko. Nag-try lang ka. Mau bagyod, mau giday. Mao gid ay. So, Sorry kayo. sige. Katorang nakarelate atong kanan. Wala ka nakarelate di ay? Wala pa, bago pa ko na po. Sige. Next caller. Next. Para basin pag-share ninyo ana dagan may matun-an di maayo nang i-share na ninyo. Hello. Wala gyapon sa maning mga callers nato mga kwan man. Fake news. Hello. Hello, Mr. Bob. Hello, fake news ni dili. Mora gyapon, Chichi gyapon, ibalik lang. Ngano wa man ka dito? Ha? What happened? Napalong, na-mute. Siyat? Siyat? Na-mute ko. Na-mute. Abi na akong unsa nga yun. Na-mute? Bitaw, che, asa ka nakarelate ato kay Zoe ka nakarelate, che? Oo. Ngano man, kay negative pod imong nauna sa una, na depression sa man. Oo, nakakuan magod ko na depressed magod ko sa una. Kay tungod sa akong kalibin, baka palibin ako. Pero, aware ba ka nga naagya po yung mental illness anang depression? Happy na gidunta ko magkuan jud. So, kumbaga, face lang to or ni agi lang ka? Oo, naagi ko tungod lang sad sa iya ha kay gabi mo ko siya kabadlungon. Nanay nahitabo sa inyo, no? Oo, katong time na pagburos na ko, grabe akong depression sa iya ha. Kay abi ni mo di ka kuan? Gabi mo kay siya kanang wala siya ipakialam bitaw. And then, klaro kay sa ebidensya. Oo, tapos nakaako pa siya pambay sa. So, kumbaga, sala to sa imong partner. Siyempre, sala to niya. And then, katong imong partner, kana imong gaingnon karon mo na imong nakadayon, dili? Ako na lang siyang gibulagan lang ako siya kay sa mag-agwanta ko sa iya ha. Okay. Wala na ka nang eksistento? Kaning gi-hold na ko yung ATM para makasustento siya sa bata. So, okay na mo sa mga agreement ngayong ana, legal and everything? Ha? Okay na mo ana sa agreement, wala na yung problema ana? Okay man ni, about sa wala future. naman siya nagkuhan sa kuha kay. Ako mo siyang giprangkan istorya diretsyo nga. Okay, nakasabot na sad siya. And then, after that, na in love ka, Glenn?
pero LDR man. Oo. And then, nagyapon kay doubts? Sa karon wala pa. Nag-struggle ba ka sa imong kwan? Oo, nahadlo ko kay basin niya makita na sa kusag. Wala pa'y nabuo. Wala pa. Ugma pa. Dili sa awig. Dili sa lain. Sunod na pagbalik niya. Okay ra gyapon. So ready na ka kuan na pod maghimog forever. Saka siguro kung ma-prove niya nga seryoso yun siya sa ako. Okay. So unya na gyud kung kuan na gyud kay ka. Siguradong. Kung makita na yun ako sa iya nga sincere yun siya sa ako. Amo na makita dapit sa ilong dapit or dinhi dapit sa tiil. Mga ila na siya, mga ila. Siyempre, ganang ginapakita niya ba? Dili lang itama lang siya sa istorya. Yay! Kabalo na ba ko? Unsay ginapakita niya? May bawaan din na di sa ingana ng mga gipakita. Dili magod ka na. Dili di ka na? Ay, sorry. Abi na ako. Ako Di magod kanang ka dili, kita. abi na ko kanang dili nila gipakita sa amo pero sa imo ra gyud. Dili mo sa dali. Alay na na. So, sa iyang gipakita nga mga deeds. Oo, kana bitong ako mo ipakita sa kalalaki nga. Kana bitong kabalumutan o sa future na mong duwa ba. Kabulumutan na unsay gamit, eyeglass or sunglass? Ba kaning responsible lugar. Oo, kanang responsable ba? Dili parehas akong ex nga irresponsable, way klaro. Nagka-bitter pa kayo. Ang dangin na ng bitter ni Widya kay basin mo na nakahinder diya. Asot lang. Nga naman ang tang isa ra man ta kalalaki na madamay magutanan. But past is past. O lagi isod na mong kaibalik akong pagsalik. Sige lang gigag-agig rotunda mo nang sikag balik-balik. Kasi tuyok lang. Paikot-ikot na lang kinabuhi ni mo nga di yapon ka ka-move on. Pero at least na strong na ako, na learn na ako. Oo, dapat mo agi naka-supply over, be strong. Sige Sige. ka sa underground. Ay, mana. Ayaw dito kay ngit-ngit mo unsa pa lang ka. Bitaw, maayo kay kuan ka. Willing man ka nga mo kuan. Kailangan ba na i-change sa imong self? Oo na. Dapat na akuan. Kanang magpaka-wise na ako karon. So, at least na advantage ng imong pagkuan. Oo. Kauna magud kay puro magud negative akong ginakuan. Puro mga mali na ako akong ginatanaw bitaw. Karon at least na Karon nakamapa advantage. naman ko. Maayo kay na nainipukaw nimo. Nainipukaw, nainanuktok. Nainipukaw or nahayagan lang gyud. Kaya raman na. Orera. Kay pag-abri, nahayagan naman to. Karon kay si Zoe unsa may maingon nimo sa iyang storya og kang Paul. Maayo ra nga kuan wala ni give up si Paul. Oo, mayo pa sa iya. Kay siyempre, para po na dili po niya ma-feel nga kuan ba kanang ma-lockdown dito niya yung kaugalingon. Nya sa mga babae lugar nga ingana daw big mulet go na bigid na si Zoe pero may na lang gyud kay gipugnan siya. What if dili pugnan sa kalalaki unsay mensahe nimo sa mga Zoe nga naminaw ron? Para lang sa ko ayaw lang mo pag give up kay siyempre na pa may inyong family na bilin, na pa may gadaw sa inyo inyong parents, mga igsuon di ay dili lang man kay kuan kamo lang nag-agwanta nga inana daghan. Pero di- bes, pabigat na magug ko bes. Abi ulaw na kay ko sa iyang family ug sa iya kay love kay ko niya pero ako mahatag niya bes. Oh, unsa man nimo gingon? wala lang kanang wala ko may istorya. Kay nga na gyapon imong kakapil no. Oo, nanay. You have to talk to yourself in the mirror. Ay, isag. Oo nga.
Sa may akong buhaton para dili ko mahimong or maka-feel nga pabigat ko. So naman gyapon na atong pride good gihapon nga kailangan gyapon nga mahimo tang need or gikinahanglan ta sa uban, di ba? Dili palamunin, dili kay problema lang atong hatag sa ila pirmi, unya mingon na din ta nga ay wag gyud ko ayo nga tao, uy, unsa man ko uy, unsa man ko uy. I don't deserve this love. English pa. Mao galigya po na kung noon sa una ba, kasi siguro wala, siguro ko swerte sa gugma ba. Dobby, what if? Pero ako na lang gilingaw na lang na akong kaugalingon sa akong trabaho kay maka-encounter mo kong mga tao, tapos istorya mi kay naman ko sa STL, so agad kong mga customer ana. Pero kabalo ka, if we really believe nga special ka sa mata sa Ginoo, tanan nga imong makita nga kuan is a blessing. Kumbaga, di ba nganong mingon man ta sa tong self nga we don't deserve someone to love us, nganong, di ba? Dili ka na to maisip nga gilove ko sa Ginoo, gipa-experience lang ko og mga kasakit kay gilove gyapon ko niya. Ngano ka na? Mao galipod ako pito ko sahay, makaunaw na po ko nga basin mga trial siya siguro na po eh. Kay ginahimo man tang ikaw nahimo na kang stronger, nakawais na ka, di ba? Kung wala to nahitabo, gyapon ka, pareha ra gyapon ka. Magpakatanga lang gyapon ko pabilin. Kana. So, kumbaga thankful gyapon ta sa tanan mga trials, usahay kay kapasalamat ta katura mang yung mga grasya. Kani mga trials, i-thank na to. Siyempre, tagaan beta na nga problema kay kabalo ang Ginoo nga kabalo ta mosulbad. Bisag unsa pa na kalisod nga miyon ka nga nganong ako man Lord, di ba? Tanan problema Master Pop na magini kasulbaran, di ba? Kung ang tao nga walay problema ato sa atihong. Mura magsalig na ka kung wala kay problema, gasalig ra ka nga ako na ni. Munig the best nga life base ang uban luoy kay bay ako sus way problema bay. Wa ka nang hinangla Ginoo. Or kung dili hinal Ginoo, at least kuan lang unta nanginanglan kag uban tao. Parang grabe ni ka confidence sa himself nga makaya ni mo ang tanan kung mahugmo man wa kinsa may kapitan. Wala beta nga perfecto. Pero inoon ba ang yana na to no say makalimot ta og daygon sa kanang bitang unsay tawag anang magdayog unsa na magdayeg sa Ginoo. Magdayeg nakalimot ta nga magdayeg sa Ginoo. Unya ang mga rason sa atong pagdayeg isa nga atong mga problema. Kasagaran magdayeg ta kay uy Lord giyatahan ko nimo bagong kuan nagtrabaho, di ba? Lord, thank you kay na ako'y pamilya nga healthy. Kasagara muna yung kuan. Oy, Lord, na ako'y uyab. Thank you. I love you. Ana din. Kasagara, mauna. Pero wala pa tay kuan gid siguro nga niingon gid nga. Lord, salamat sa problema nga dako kayo. I love you. Mura siya lahi, di ba? Oo, kung may nanamugod nga part kay basta nakiproblema kay imo din i-question sa Ginoo kay anong inani man. Anong bad na dayon? Siya na dayon ang naisala. Siya na din gusulon bitaw pero sa tinuod lang pag man bayaan na gyapon makahunahon na dayapon ka nga ako ra man dayapon tong problema nganong asya man akong basulon. Lord, nganong imo man gipatay akong baby Lord? Lisod sa gayg mingon ang uban daw nga ang normal nga tao mingon badig namatay akong anak, Lord. I love you. Oh, di ba? Parang weird. Parang crazy siya. Pero dapat di ay, ato nang ipasalamat, tungod anang mga problema, ma-appreciate nato ang life. Nga, if ever, kung ikaw ang masunod na pod nga maburos na pod, mag-amping na ka. Nga, dili na ka mag-kuan diha, wara-wara sa imong gibuhat sa unang anong nangato. Nakaginabitaw yap mo ko na Master Pop nakuhaan ko. Grabe, lisod kayo eh. Dili lalim. Eh wala beto na magtuyo. Pag ikaduha na nagi mga questions lugar day. Oo na. Nganong nakuha man to nga yati man to maayo na bitaw. Unya miyon din ka nga kuano kanang Lord nga niyo mo tong giayaan, inosente mo to si baby. Ana, di ba?
Pero actually, hinahayaan niyang mga ganyan. Kaya nagyan na higher purpose. So, if we only listen, Dahil, nga nung ingana. Di ba? Kaya di man ta maka-answer tanan. We don't have all the answers to all the questions. Yung mga problema nato. Only if we listen carefully. Kay, ika nga, God moves in mysterious ways. pero naman ko po yung uban nga, isang istoryahan na dilagya po maminaw. Oo, napod. Sala na nila. Inoon. I hope katong mga ingana, katong di maminaw, I hope maubot ra gyapon ang point na sa ilang life nga maka-realize na sila. Mo lang akong prayer. Kaya namang gi point sa atong life nga marag bumungol ta. Pero kung ang akong prayer is I hope na atong time nga in the future nga makabag-o na gid sila. Okay. Ayan. Salamat siya. Okay, salamat po, Master po. Pwede ko Master po, mag-greet. Sige, greet na lang yung mga kuan diha. Friends. Greet lang ko sa mga naminaw din na sa Tigsagan, mga Bugsahan family, mga Orasan, tapos sa tanan mga naminaw diya sa Baraupol, sa mga taxi driver din ha, hi ko sa inyo tanan. Wala, tapos pwede ko mag-request. Unsa nga kuan salida? Dili, kanto man. Kanta rin. Kuan lang, pasabta ko. Pasabta ko. Sige. Pasabton talaga ka. Saan pag mag-Chinese ko dali para makasabot ka lang. Thank you, ha. Sige, Master po, salamat. Sige, salamat po. There you go, mga migs. Ato mga callers nga tuod man nakarelate gyud og ayo og i-share pud nila kung nganong dili ta dapat mo give up diretso. No? Kung tinuod gyud ka nga nahigugma, ayo og buhi diretso oy. Ang uban tao iampo pag gyud kay na sa tanan, dili kay diretso na dayon. Sometimes ra ba ka mag-decide ta kanang nasuko? Diretso rin bulag na. Muna siyang mga desisyon nga pagsisisihan natin sa huli. Dapat daw kung magdesisyon ta, mahinahon ang ating ang ating sarili. Na nakaginhawa kag tarong, dili ka suko, dili bias ang imong hunauna. Klarong-klaro ang imong purpose ug imong intention. Aya din ka maka-decide. Di na nimo mahimo kung walay gabay sa atong Ginoo. Master Pops, relate ko gamay. Nigara kay ko, grabe ka advance mag-isip. Awa hantod ron, wa puy uyab, kay mahadlok lagi. Hadlok masakitan, char lang. Pero shoutout lang day ko sa tanang naka-relate og sa tanang trabahante sa RBs nga solid listeners sa MOR. From morning hantod morning na lang po. Walay gabi-gabi sa ila morning to morning. Nods kidi ni Master Pops on duty while naminaw sa MOR. Wala na kong igong time mga umilya. It's 12:05 na. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Bye for now, but see you again tomorrow alas 8 ng gabi sa MOR University 2.0. And same time para sa Dear MOR alas 10 ng gabi. Ang episode nato tomorrow is #Dear MOR Gising. Dear MOR. Ay, naku. Aanhin mo naman yung pagmamahal kung kumakalam naman yung tiyan mo. Wala ring halaga yun. Kailangan mabusog ng pagmamahal ang puso mo at ng pagkain ng tiyan mo. Yung sa boyfriend mo, puso lang ang mabubusog niya eh. Abangan mamaya sa Dear MOR. Dear MOR Gising. Ikaw ba to ang nakamata na sa katotohanan? Tomorrow yan. #Dear MOR Gising. Sa mga single ladies and single moms, itaas ninyo ang inyong mga kamay para makita na nako inyong ilok para plantad ang akong pagkiss. Ready na? Ready na?
Da lagi. Nakisan lagi na ako. O ganiya na ang ating quote for the night. Ikan sa atong drama, nga hashtag Dear M.O.R. Pabigat. The more nagkadako ang imong gugma kaniya, nagkadako pod ang imong kahadlok nga mawala siya.